Buboy, ang Bisayang baboy. Nya. Ang sound na ni. Ha? Dire patokar. Ano si Adre? Ang new normal. Kaya di na abnormal. Are, we are all responsible. So, bahala na ka. Gusto ka mo gawas, gawas. Hindi ka mo gawas, punto ka ba eh? Ay, kuha na dire. Sa muang lugar nga gitrabahoan nga kinahanglan na nga matirang matibay. Kung mahina ka sa iyong paminaw, hindi ka mo gawas. Kaysa mabasol ka sa mga gobyerno or unsa. So, kung isog-isog ka glawas, pwede ka mo gawas. Kaya mo na gikuan dire nga we are all responsible. So, kahalang nagmask ka or di ka magmask, di multa ka, isuhon pa. So, diya sa to lagi na, wala gyud. Kung badlungon nga ngano ka nagmas, suko sa unsa nga mga pagkautok ay. Yang basulon gobyerno. Na siya. Mana kay traffic na. Okay, bye-bye. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel, si Buboy, ang Bisayang baboy.